Lalaking gipit blank. Sa bayot mo kapit. Memorize kini mo ha. Ako na si Merlo Dong ay natas sa guluhan para mag-interview sa mga tao. Nganong kapamayat ang mga lalaki. So tara mamayot na ta. Nganong kapamayot ang mga lalaki. By quart. Walay kwarta. So sa lugar pamayot karon source of income. Iya, murag ana na gyud. TV mo kaya bamayot, okay lang ba sa imo ha? Dili ug gabi basad. Extra income. Do dili balan na. Ah. Pero dili gyud ko gusto. Dala na ba kag bayot sa kadala pa? O ikaw, dala na ba ka sa kadala pa? Sa ilaha oo pero Sa ilaha. Ay, ganun la. Oh, wala. Ay, yab. Gaba. Wala. Oh, shit. Ang kapamayot ang mga lalaki. Wala siya kwarta. Wala sa kwarta. Natilawan na ba ka sa kadala, ikaw ang gatilaw? Mo na ako ang katilaw. Ha? Ikaw ang gatilaw? Sa babae. Ay, Sa babae. Oo. Ikaw ba natilawan na ba kag bayot sa kadala pa? Wala pa. Wala pa. Gusto ka ba katilaw? Dilisod. Ano man? Bayot Music kay ka. Wala bahala na. Kanta ng babae, bayot na mabilin. Pakamatay lang mo kapil. Mamatay na ka-apil. Oh. Okay, natilawan na ba kag bayot sa kadala pa? Wala pa. Wala pa. Gusto ka mo tilaw? Dili. Pero ikaw ba balak ka mo tilaw, laki po dili? Dili. Ano man? Because We what? we are straight, siguro. Straight? Yeah. Straight pagkabayot? Dili. Laki? Lucky. Laki mo? Dili. Dili. Laki ta? Lucky ta. Kung anong kapamayot ka ang mga lalaki? They need source of income. Sa lugar ang pagpamayot, source of income na siya? I think it's Or pleasure? No, it's a job. It's a job na tambay siya? siguro for Oh, for tambay. Pero ikaw ba na bakit plan nga mag part-time ana dili? Because no, wala. Wala. Ano man? Because I have lots of income. Part-time. Yeah. So dili mo kailangan ng kwarta. Kanang ko kwarta siguro. Oo. Kay kailangan magita kwarta because To survive. to survive and to buy other things kailangan nato. Nganong kapamayot ang mga lalaki? Depende ako na mga kwarta sila ni kuy kwarta. So kwarta toyo. O kwarta na to yun. Kwarta tayo. Nakapamayot na ba ka sa kadala pa? Wala pa. Wala pa. Barkada noon, barkada. Barkada ni magpamayot or ikaw ang gi pamayutan. Hindi ko bayad. Hindi ko bayad. Dili ka bayot. Oh. Okay, imo. Dili ako laki. Dili. Laki ta. Laki. Wala ba ka sa kadala tilawan? Sa bayad? Oh. Wala pa. Hapit. Wala pod. Wala pod. Susi kay kanu. Kanang hapit. Oh. Nagyapon. Nagyapon. Sa itsura nimo murag sado siguro. Pa, wala pa. Ilwan to 10 unsa ka ka-attract sa mga bayot? One. Oh, ngano one man? Bakoy di ko ga-attract sa bayad kay. Di ka ga-attract. Wala ka kaibog sa mga bayot. Wala pod. Wala pod. Dapat kini niya nang nay maibog. Di ko sure. Mo na. Ano nimo? Ko wala pod mo. Wala pod. Dani sad ka bulusad ka. Oh. Okay, nganong ka pamayot ang mga lalaki? Dagoy magkwarta. Dagoy kwarta. So what if imong uyab mamayot? Nakayab ka wala? Naa. Na, bulag ra gyapon mo. Ala. Depende. Depende. Pero ikaw ba willing baka magbulag niya sa Pasko dili? Pindi niya. Depende niya. Ala na baka mabayot sa kadala pa? Puwang ubon. Naalala na ka? Hmm. Klaro man sad. Ala. Luwaw. Oy, nganong ka pamayot ang mga lalaki? Para makakwarta sila og na sila libre silang uyab. Para kuan. Na sila kuan nga nang kwarta silang kuan bulsa og O gunsa. Wala gagana ang brain cell. Anong mamayot ay kagnaw? Amot lang mo. Dili ba? Ha? Dili ba? Dili man. Or confirm? Dili ba? Anong ka pamayot ang mga lalaki? Siguro kay minus malapit. Ano lugar extra income na lugar ang papamayot karon? Or source of income? Pwede po siguro. Pwede po siguro. Pwede extra, pwede po source of income. Ikaw ba namayot na baka sa kadala pa? Aminin. Silent princess. Wala ba? Wala pa nakakalimahan. Okay, natilawan na ba kag bayot sa kadala pa? Wala pa. Wala pa. Gusto ka magpatilaw? Dili. Ano man? Dili lang. Dili mo bet. Dili ko ganahan. Dili ka ganahan. Dili ko gusto. Pero ikaw ba gusto ka mo tilog laki? Dili Pod. Laki ta. O laki mo. Laki ta. Laki kita. Anong kapamayot ang mga lalaki? Para makakwarta. Para makakwarta? Ikaw ba nabay chance pohon? Nga para makakwarta ka? Wala. Okay, tanong mo nganong kapamayot ang mga lalaki? Wala na mo kwarta gud kay minus na adlaw karon kay. Minsan adlaw. Pero ikaw ba nakatilawan na ba kag bayot sa kadala pa?
Wala. Wala pa. Virgin Ano? ako. Virgin. Mong naong virgin. Lagi. Pero ikaw kinalawayan. Or ikaw ang gusto mo tilaw. Gusto to, jogo mo to. Gusto ka mo tilaw? Basta man dyan, gusto ka mo tilaw sila ha? Sa bayot. Oo. Dili. Nga naman. Susi kay ka ha? Masira ta na yun. Mas ang kapamayot ang mga lalaki. Kanang siguro kanang pitos na gid kayo, wala na kwarta. Bitos na kayo. Oo. Ikaw ba naka-experience na baka sa kadala pa niya na? Wala pa. Virgin pa ko. Virgin ka? Virgin. Mong naong 100%. 100%? 100%. Murag dili man. In GSB ko. Ha? In GSB. Kung sabi NGSB. No girlfriend since birth. Kabalo kasi tawag ka na? Gaba. Kota na si mo ha. Nganong kapamayot ang mga lalaki? Because of 150. Kabarato good. Ang 150 man. Because of whole body. Kasi whole body. Whole body. Massage. Okay, nganong kapamayot ang mga lalaki? Para makakwarta. Para makakwarta? Oo. So sa lugar ang pamayot karon extra income na o trabaho na. Oo. Na kay uyab, mamayot siya. Okay lang sa imo ha. Dili. Ano naman? Masira. Masira. Gago. Pero ano, naba kayo karon wala? Wala. Wala kayo yab? Wala. Gaba. Wala. Scale 1 to 10 unsa ka attractive sa mga bayot ikaw? I think it's 5. Anong 5 man? Kada lakaw magud ka nako kada gabi while I am going to night photography na mag-sit. Nay manit seat. Amot lang mura siguro kay taas daw kunya. Amot. Taas ang Taas ang height. ang height. Oo. Ang imo ha. Taas pod. Isa ta. Taas ba ang imo ha? Natilawan na ba kag bayot sa kadala pa? Nilawan na. Sa kabila. Tulo niya. Nya, lami. Di ko kabalo, lami. 1 to 10. 1 is the lowest, 10 is the highest. Unsa ka lami? 7. 7. Sa lami gidi ay. Scale 1 to 10 unsa ka attractive sa mga bayot ikaw? 0. 0. 0. Klaro man. Scale 1 to 10 unsa ka attractive sa mga bayot ikaw? Dako po ako. Unsa dako ang imo ha? Skill ba? Number i-rate mo imo kagalingon. 1 is the lowest, 10 is the highest. Burga pa ni sa Bombels ba? 1 kay 1. Nganong 1 man? wala lang. So dili ka attractive. Dili. Scale 1 to 10 unsa ka attractive sa mga bayot ikaw? 6. 6. Nganong 6 man? Usay man gidong kauban gyud pilyon. Usay man gidong kauban gyud pilyon. Pero di ko kaya bumitaw ikaw masasaktan dahil pangako ko'y walang iwan. How sad. Anong sila kang gipili? Nganong dili ikaw? Dako mo sila kuan. Dako ang gugma. O gugma. Oh, ang imo ha. Amot lang. Wala naman nasakod sa kad. Nasukod ba na say? Scale 1 to 10 unsa ka attractive sa mga bayot ikaw? Siguro kuan mga 7. 7. Uy, taas ki confident ha. Ano 7 man, ano 7 man? Kay daghan nga panitsit. Dagang ka panitsit. Daghan nga panitsit. Basin mga ano lang na sila, basin utangan lang sa imo ha. Wala ko kabalo pod. Wala ka kabalo. Wala ko kabalo. Kaya gadagan ang mga bayot, tanaw nimo. Gamay naman gud ang laki karon ba. Gamay ng laki. Gusto nila kuan mudagan pud ang bae. Mudagan po da, Mudagan ang bae. Mudagan ng bae. Ikaw ba nabay chance wala? Wala pud. Wala po. So straight ta. O laki mo. Di ko ano laki. Laki gid ta. Laki ta. Ano kaya gadagan ng mga bayot? Ambo, ay di ko kaingon kay halusan na magod kay dagan naman kay bayo. Pero inborn na nila lang pagkuan nila paggawa sa ilaha, gawas na sa world. Sa world. Oh, nga siya babae gud ay akong heart. Anong gadagan ka ang mga bayot? Ako kuan pero nganong gadagan lagi ang mga bayot nga di man nung tagapanganak. Siguro sa mga lahi man siguro na. Sa mga lahi. Oo. Ikaw ba nakailahi wala? Wala. Wala. Ano kaya gadagan ng mga bayot? Kay choice nila. Kay choice nila. Oo. Ikaw ba nabay chance wala? Wala sad. Wala sad. Laki mo? Laki ko. Ano din mo sa mga bayot na gusto mo tilaw sa imo ha? Fuck lang ng fuck. Gadaghan ka ang mga bayot. Ugo nam ningan nila. Kadugo. Ikaw ba nakaidugo wala? Ngayon na. Na. Na ha? Pinagali kay chance. Dili. Wala. Unsa man yun? Ako ra igsoon nga. Ay may igsoon. Pero basta hindi ikaw na chance. Wala. Wala gyud. So lucky gyud imo. Ay Laki bye. gid mo. Bye. Ana ba kag bayot sa kad? Nalaan ko bayot. Ala na kag bayot sa kad. Larom sa sanawong. Kaya gadagan ang mga bayot. Naman kayo laki sa kalibutan. So, ang uban, murag ma-discourage sila kay tungod sa pagka-busted, tungod inana. Busted? Oo. Ikaw ba nang busted na baka sa kadula pa? Wala pa. Kaib karon? Naa. Na Bulag ragyapon mo. Dili man po. Kaslun pa na ako. Ate ragyapon tang tanan. Sulti mo sa mga bayot na gusto mo tilaw sa imo ha. Ayaw na mo pangandoy Nga naman. kay ang babae rin mo tilaw sa kuha. Kung masulti mo sa mga bayot na gusto mo tilaw sa imo ha. Unta. 150 pataas ilang yatag. Kung masulti mo sa mga bayot nga gusto mo tilaw sa imo ha. Kibay. Kung masulti mo sa mga bayot na gusto mo tilaw sa imo ha.
Tilaw lang mo. Paye, ang lalaking gipit blank. Wala sa ako sa mind. Wala sa imong mind. Klaro man sad nga wala kay mind. Ang lalaking gipit blank. Pa. Manyak ni malo. Ang lalaking gipit blank. Mamayot. Ang lalaking gipit blank. Sa bakla, kumapit. Lalaking gipit blank. Sa bayot ko kupit.